BE, ma'am, sir. Nanawagan ko sa DSWD para tabangan niya ug akong bana kay na-stroke ni siya bago lang. Kasi stroke, kamay naguglawas, stroke. Nag-ampo pag nag-stroke, uy. Nag-apply ko gapon sa barangay ba. Mao na ilang Ya, pero kung mo binuang. istok man gino para makapasarta bugo ako niyo. Sige. Mao na siya, ma'am, na-stroke na siya kay iyang trabaho sa una, ma'am, gabaligya og shabu, gagamit ko Sige siya. mo, uy. Kita po sa akong ilok, uy. Sabod, ay. Drama ra ganino. Usa na to pagkapasar, mingon kog lawyer ka. Sabu, dako mag-income sabu. Ganino. Tik-atik ra kuno na dakpan og kanya. Wala sige gamit. Dakpan, Iwi ako na baban mo. Hiwi ba nga. Iwi ako ba para mailan. Ay, pinang sabu, uy. Sige, asbon ako. Katan na ako. Hold upper ni siya sa una. Uy, pagtarong. Hold up yun, sabu. Ano sa stroke nga? Magbuot man ka sa kong diskarte. Atya na lang, uy. Unsa na to pagkadawat ug mingon sila og kwan. Nabalan nito kadawat. Kaysa imo ko, mali ang sabu. Sige na ba Stroke, kay? hold up yun. 50 mil ba ilang madawat per slow? Ha? Taro nga ba? Walay 100 lang. Taro nga ba? Sige. Mao na siya, ma'am. Nami duha ka anak, ma'am. Wala na ni siya pulos karon, ma'am. Pag so way pulos, lain na pud ana, uy, way pulos. Sigdahi lang gani magbuot hindi ko sa kong diskarte. Hapak ko ng cellphone. Sige, sige, sige. Pa, nabre na stroke na nagsigig isyaw-yaw nagkaon pa jud. Sige, sige. Hiwi ang baba ba nga dugay kuno ka. Ana imong kamot Sige, na. sige, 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 sige. Taro nga ba? Okay. Tungod di mo di ta maka kuan ani. Mao na siya karon, ma'am. Wala na siya pulos karon, ma'am, sir. Kung nangayo ko yung tabang kay nakoy duha ka anak na nanginahanglan og kanang pagkaon o gatas permente. Kuwag hamal yung tawanan ni. Taro nga ba? Sakit ang baba, hiniwi ha. Iyan trabaho sa una, ma'am. Kay gapangawat niya siya sa bangko. Hala, eh. Ano sa mana eh? Stroke. Shabu. Hold upper, kalong. Ngawat sa bangko. Mabuot. Usbon ako, usbon. Hala. Yan trabaho sa una, ma'am. Kay gakidnap ni siya og mga bata. Adaghanan na ano eh. Unong Unsa man nakabita. imong gusto pili anang unong. Isa lang, isa lang. Yan trabaho sa una, ma'am. Kay ripis ni siya. Ana, di na tamaluya. Naripis na po din noon. Sa lang gupi mabuot na sa kong Na di na sumutuhan na lang. Okay. Maluoy gani na sila no. Nang rape ni siya sa una og 18 anyos, ma'am, tungod sa iyahang paggamit og bisyo sa shabu. Mao na siya karon, ma'am. Straight ka po siya paggamit, ma'am. Naunlang na nil siya ron kay kanang tungod sa iyang stroke, nagigaba-gabaan siya. O ako, ma'am, puram kaga og kwan eh. Stroke man ka ha. Ngiti ko. Unya na lang gug kaon, muram kag napas mo. Iya. Oh. Nangayo ko tabang ninyo, ma. Patya na lang ninyo sa daan. Bura, medyo kagbuang. Subon na lang nila ko eh. Ay, may blood. Ay, damay yun.